Panibaya sa Kabuntagon would like to thank our brethren from Doha, Qatar for donating funds to purchase the broadcast play system. Mr. and Mrs. Joven Rada, Mr. and Mrs. Emerson Molina, Mr. and Mrs. Harvey Hermano, Mr. and Mrs. Arvin Prudente, Mr. and Mrs. Glenn Basa, Mr. and Mrs. Ray Villanueva, Mr. and Mrs. Jason Baculao, Mr. and Mrs. Chris Rumias, Mr. and Mrs. Edward Carandang, Mr. and Mrs. Elmer Aton, Mr. and Mrs. Leo Huarige, Mr. and Mrs. Esmen Suva, Brother Wealth de Los Angeles, Brother Alexander Fabillon, Brother Kirby Arveso, Brother Sherman Dumagin, Brother Nilo Benito, Brother Arvin Batilaran, Brother Norberto Rubio, Brother Jonathan Carpintero, Sister Joel Pinile, Sister Gladysel Angao. Sukat pa sa sinugdanan, sa imong gigikanan. Ipili na ikaw niya, nga mahimong iya kasaligan. Ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan, nga musangyaw sa balaan kasuguan. Gipatubo, gipada ko, nagpabilin nga ikaw buutan. Sa sinugdanan o karon, ikaw nahimutan, nagmatinumanon nga sulugon. Adunahan o kapos, ikaw gipili, kay ang mga buhat mo pinasahi. Siya imong katimbang sa tanang mga butang, sa kaharuhay kalisod siyang mutabang. Dili kaniya biyaan, bisan mangkit-kit pa ang imong agianan. Siya gilabdusan ug nasamahan, gilansak siya sa krus, apan iyang giantos. Ikaw ang hinungdan, aron sa gugma niya ikaw matapunan. Sa sinugdanan o karon, ikaw nahimutan, nagmatinumanon nga sulugon. Adunahan o kapos, ikaw gipili, kay ang mga buhat mo pinasahi. Sa sinugdanan o karon, ikaw nahimutan, nagmatinumanon nga sulugon. Adunahan o kapos, ikaw gipili, kay ang mga buhat mo pinasahi. Kay ang mga buhat mo pinasahi.